Kiling-kiling na inyong gamit. May pakuha, gitara. Diri na lang ka sa kuha. Ako yung gitara. Ikaw may mukanta. Uy, hala. Karon nun na ito mong sabot nga manay guno. Nagpaabot na dito sila sa kuwaron ba? Ang among sabot, alas 9. Ito na dayrong orasa. Ma! Ma! Unsa man kirara? Ma, unsa na dayrong orasa, ma? Alas 9:40 na, hapit na alas 10. Na, natagbaw na to sila paabot sa kuwaron ba? Ngano man de, asa man de ka? Manaygon ba ya meron, ma? Nagsabot naman may gahapon. Ah, mao ba? Pwede na ko mulakaw, ma? Bago ka mulakaw kirara, pasabuas ako. Unsa man na, ma? Adto sa ilang dudong pawiks, ingna nga mapadeliver kog tuba ugma. Bukang mama, oy, kalayo ato, langan-langanon man ta. Vertigining batao? Excited man kayo sa ilang pagpanaygon. Dali di ay ko aron makabalik ko dayon kay manaygon bayami. Maria, ang dugay naman ni Kirara. Gani no, dugay gani kayo. Gani na raw ta nagpaabot dire. Biyaan na to na ron. Dili pwede Maria, oy. Dili na to siya pwede biyaan kay sila biyang duha ni Lucio ang musayaw. Tama bitaw no. Tugaya pod niya oy. Papanay gulo na biya ko. Sa may bahay, ang dati. Merry Christmas, lulhati. Dira gini mo Maria, oy. Alam nga, dapat tarungon dyan natin yung pagkanta niya. Masayaw dyan dapat si Lucio si Kiroro. Kay para dako ang ihatag sa tuba. Tagaan na tanin yung tag 5-5 niya. Upat ta, 20 ta dayon. Maria, Claire, agtuon na natin si Kirara sa kanila para makapangruling na tayo. Tama bitaw Lucio no, naipa. Para makasugod na tayo yung panaygon. Tara! Lucio, tawagin mo si Kirara para hindi magalit ang kanyang mama ba? Sige. Kirara! Kirara! Uy, mga bata, wala pa ba yan si kirara kaya akong panggisugo? Nang, asa man din si Kirara nang. Kaya amo na lang apason. Tuwa ilang dudong pawiks kay gisugo nako. Ah, mao ba din nang? Sige na, amo na lang apason. Tara, pason na to, Lucio. Maria, padiho kog ingon ni kirara nga papiton siya diri sa balay kay para makaibalo ko ug unsay istorya. Sige na, ngadto sa me. Ay, salamat. Manadyo kong panugway. Karon, wala naman ko'y trabaho. Mag-practice ko kanta para sa Pasko. Kay manaygon ko. O sa dili pa, waaw sa na akong gitara ni Papa. Dari ko sa putol na lubi, mag-practice bi kay hayahay. Na, unsa man na si Dudong Pawis nagkunit mag-gitara? Praktisan ito na kung kanta na sa may bahay ba. Mubura. Dali na po ko kagwarta. Sa may bahay, sa may bahay. Sa. Dali daw ta sa E minor B. Sa may bahay ng aming bati. Merry Christmas, waluwalhati. Susiho na kami. Unsa na niyang gikanta? Ang pag-ibig ay siya'y naghari. Dudong Pawis, nagunsa ka diha. Hoy, Kirara, nalagi ka. Sugo mong ko ni mama kay magpa-deliver do siyang tuba ugma. Ah, mao ba? Sige, ingnulan ako sa Papa unya. Dudong Pawis, nagitara-gitara lagi ka. Ah, kini. Nagpractice ko kanta sa Pasko kay manaygon ko. Unya, kisa may imong kauban. Ako ra, mo ganing mag-practice ko no. Ngi, kami manaygon pud mi. Nagpahulat na ito sila sa kuwaw. Saon, nagisugo pa man kong mama. Sa man imong mga kauban, tanawa oh. Sa may bahay ng aming bati. Na, maupo na among kantaon ba, pero kiling-kiling lang among gigamit. Akong kauban, si Maria, si Claire, ug si Lucio. Kiling na inyong gamit. May pakuha, gitara. Diri na lang ka sa kuha. Ako yung gitara. Ikaw may mukanta. Hala, tura si Kirara. Unsa na si Dudong Pawis nadala lagi ng gitara. Ito. Dali, atong duulo ninyo. Practice naman may Dudong Pawis ug kanta, ug sayaw. Kirara, Dudong Pawiks. Uy, naalagi mo mga classmate.
Oh, kay giapas man namo si Kirara kay manaygo nami ba. Kirara, padalion ba daw ka sa iyong mama, tas papiton sa daw ka sa inyong balay bago daw ta manaygon. Tagal mo naman, Kirara. Gani no dugoy ka ayo. Gani na rami nagulat. Alangan to kay nagsabi pa man ming dudong pawiks kay manay kung puday na siya mo nang nagpraktis siya og gitara. Ay, mao ba di ay? Noon sa uni, nanatan ninyo'y kompetensya. Maria, isali na lang natin si Dudong Pawiks para mas marami, masaya. Bitaw pod Maria, para naitig gitara ba? Dudong Pawiks! Dudong Pawiks! Saman Maria? Dudong Pawiks, manaygon pod ay ka? Ba na lang ka sa mua, manaygon pod mi. Sige, pwede pod. Ako lang tigduyog. Kung saan na inyong kantahon di ay. Dudong Pawiks, ang kakantahin namin sa may bahay at sa kapasko na naman. Sige, praktisan sa lato bago ta manaygon. Sige, mag-practice ta ninyo sa may bahay atong unahon. Kami man ang mukanta ni Claire niya silang duwang masayaw. Ikaw ang muduyog. Sige. Sa may bahay, ang aming bati.